Good morning guys, happy Sunday. Tugay ra gajud gabi kay wa ko makatug tarong gadam ko kugmaot kay nakabuhi na rin ko lubog baboy sa ara ra magdakuan ha 80 kilos na kapin. Nakalisad-lisad ko sila dakep wa ko na apil og panakep kay wa mo ko ni uli gabi kay rabing lain naman sa ang pamati. Mura ko kahilan tanan kayo na nibag-o ko sanggam mga ara sakit ganggam ja. Timing pod grabing sakit gang puson. Ay nigsiga nagadlaw. Karabing sakit sang puson, murag dengan ba. So matong kabutan ko ni bako nang hidayag ako natug man ko tibok hapon. Pag mata na gabi inawa na ra man ko ni uli. So nakabuhi ako no pagbaboy na bukang bali babujang sige mala maglayas. Sige na layas kat katuluran na siyang layas kay sa gamay pa na siya ning layas pa na siya. Sa katong layas ni agi katong tan mo sa mga video nga kabuang-buang ko mi ginukod, grabe na nga. Sos pamauwan ko kuno to pagkasunod adto to ginukod. Para mo ka adto. Diya karon nakagawas naman ay kuno pud kay gigaba man kuno ni sa portahan. Grabe sing kakwanggul ka adyo. Gaben pa kuno portahan, mura lagi tawo. Galig-an na tato ka adyo. Gaba kuno gukod na pud sila tangin just vlog ni Terry or di ay sa ba or kisay ga-vlog dito. Wa mo ko muuli gabi kay grabe sus jara. Mura nakaingon ko sa gulid sa kumuotro pa bleach. Kay grabe jing sakitag mga gums. Pero karon bintahan na dya. Pero worth it jud pud ka adyo. O kaya nimong moanto so 1 hour nga mura gi pasnita na gimuhang gums. Okay ra. Pero aralami ang good pag resulta na nagputi ang puti ka juga ngipon ron. Pero medyo nga puwa pa ng wait na kay mo lagi na napaso lagi siya. Mawaram ko pa na within 2 to 3 days ja. Si Kande man karon. Sakit pa siya toothbrushan. Sakit paglagis mo nang wala na talaga toothbrush ang gibutag sensulayan nga ara sakit man so magkuan ra ko unja mag dental floss na ko dental floss dari. So by the way guys, Sunday man musimba ko. Excited na ko uli kay excited na ko makikita nila og kuan naon sang hitabo atong kuan na majugan kay ilarang dakpan. Grabe ka jud madakpi na. Grabe siguro bubuta. Problema lagi noon jud mawaba ja kawaton ja kuno ay hawon na nila. Oing na. Kanang babuja guys, di man naingog pang minji ay joke ra man ilang pang minji ay. Naglibog ani kog paraasan ng babuja kay kanang babuja man good gipalit dyan na sa ang maguwang laki kay muli man ta sila des Agosto. Unsa kay wa man sila madadyon tungod lagi sa mga problema lagi na nang magkubid-kubid. Magdaghan pa mga pamuhaton nga na. So wa sila madadyon, unsa nagkalisod man sila, nagkagipit man. Mo to nga giulian ako nga isa. Sa isa na pining uli. Unsa karon kay tinampos ay sa makakuan kay lawgan man lagi gasus maglawg. Da timing man ida koy lawgi kan sa unupids. Diha na lang pang giulian nila. Kaya rong makakuan po sila sa gasto ba? Kay nagkagipit-gipit malagi. Ay nga babuja. Ikyas ng kunupod. Ang dako, ano lagi baboy guys. Kita madyo na magdanang baboy katong una ng giblagar. Madyo niwanga kay sige matugpuri kaya na sakit lagi. Diyan mo itong grabing niwanga ka adyo. Sige han, pabito nagpahab-hab o unupids. Da, ulian siya oy. Arang dako, ani siya oy. Di ko tatuo si nanay mura pong kainas na igalo. Nga naman ni siya nga arang dali aman nga dako. Karon pa siya kakuag baboy kuno nga dali ra kaadyo ning dako. Kay maadyo yung pagkapasaw. Ito arang dako adyo kitong baboy. Bawo sana ng babuja basig ihawon na nahapugon og ika December 25 siguro. Kay may laing okasyon nga paabotan kay pang birthday Mayo ang rugadya pa wa na. Gahi na di na maglutuan. By the way guys, excited ka ko ninyo kanang mo share na ako'y lipstick nga gikan sa Hermes. Ya, wa pa dyan na gamit kay gusto ko na makita ninyo ba? Gamit na ni kay bago pa dyan ko nakakitag-ad sa Hermes sa ang Facebook. Hermes ba ni? Hermes ning labay-bay nga na. Di, ang kitanaw. Hermes lipstick. Yan, the beauty. Yan nga naman ito. Pag nga nalala, arlami asin lipstick ka. Diyan, mura po kog na curious ba? Ja, grabe jud ay Ginoo kay moment to pagka 3 weeks ago ning chat bagang amigo niyan nga lakaw dali kay nauli ko diyan ako'y pasalubong nimo ingan ja kamo na lang may bahin dani pagkakita na sinos ang gilunggob daton so say wa pa lunggubo na ni nila ako'y nilunggob guna kay aron makasuway pa daw pero syempre share gyapon na nila Terry nga na mogamit gyapon sila dani so mo ni jang packaging Rose Hermes dyan ay mga nakasuwat daning di ko ka basa ansa ni. Pero na po yung mga English dari, pero kasagaran nakasuwat dari. French ni sila nga language kay Hermes Paris man ya. So mga dyan sa dilanan guys, i-open mo sa box na mo sa dilanan dyan na nakasuwat nga Hermes. Kita wala na Hermes.
Sige laman ko na ni kadawa tong Hermes. By the way, guys, so nakahinumdum mo katong da pinahatag nag Hermes ka necklace. Si Jagya po itag easy dito sa kay sirad ang saning bintana kay sa magaw. Binta na, nabinta. Okay, binta. Kadto ba aray dahay nagpadaan ko jintas nga arapan ng lipadja. Maurag yapon ag nagpadada ani. So, nalipay ko kaadyo kay sus ano sa bawri ko makasuway ugi nga ni. Di man ko maka-afford ugi nga ni. Kaya garang mga lipstick, kanaramang naaras mga tindahan. Gani, radyan ka social, bingabrihan. Alam mo, lagi sa perfume. Nakajang sidlanan. Karijang sidlanan. Bak taguan man na kay remember. Kitaguan, gani na katang isang kipanghatag na ako sa unang nga box. So, gyapon na to ang kitaguan. Mura jag perfume, purma, napad sa murug sidlanan, murug sako. So, pas jag murug sako. So, mauna ni siya, guys. Mauna ni siya na. Lami ka sudlanan, mura si Jad ka pangdato Jad ba? Pangdato man dyan yung mga ingani nga brand. Ingani mag-brand nila Jinky, Heart Evangelista. Hala! Nga mo, mag-meet si Jad na. Mura ba Jad ka? Lagnuto na, tarawa. Bisag dari rin na ibat na, ubuya na. Si Jad na automatic mo sira. Mo de mahal si Jad, usapod ni kay, ug di magud mo sira ingana, ug di si Jad mo mag-meet, kasagaran matangtang, magaba agi dyan lipstick. Mo na si Jad guys. Excited na kaadyo ko. Hala, lami arabag kulor. Tanawan nito kulor. Ingani ka dyan ganang kulor ang sa amin. Ang gamitin karon mo simba. Excited kaadyo ko. Salamat kaadyo ti. Himo kong gipatilaw nga ni. Wadyo ko ka kuano nga ni. Ana, day nakasuwat guys na. Sa idzahang kanang lipstick mismo na ay nakasuwat nga. Di man ninyo maklaro. Na ay nakasuwat nga Hermes sa idzahang lipstick mismo. So ato ana ning inidnid. Sa akin na ay toothpaste. Hala, ang lami Arang muta. Ang lami akan mat si Jad. Lahigit ang pagkamat kay di si Jad drying. Hala, ang lami uy, feeling na arang datuan nagang Hala, arang datuan madyagang wait, guys. Liman ka, guys, nakasuway kong Hermes ng lipstick, arang datuan na dyagang wait. Hala, arang nami, apados pumati. Arang ka natural, arang kaadyo gisang shade na. Diya, arang kaadyo ka. Kanabitang feeling na arang healthy hagang wait, bisag nag-dry ni kay angin lagi ng signangas din, tisinga na-dry siya. Arang lami, as pamati. Wajay, kuwan. Hala, arang diyang lami, Ni si Jad, Hermes. Sudah benar. Itong sis ning kagwangan ni wala sa tayo nagdada ni hadyo ning ampingan sila na pero naamang kuno pud ni naamang kuno pud ni isa tawag di ini kining deadline o deadline. Kada bang expiry nabuang jud ko deadline. Module. Iuli sila nan kay aron di pa daw tagid sa pagkakarton ha may gidudasang bag mo nang nga buling-buling kay nga lumit-lumit pero paghatag na ni Jad ni ara ni sinawa kaadyo. Diyan pa to sila kang gipanghatag ng mga beauty essentials. So, na pang sumaji. Kay, usa mo pa nang i-share din Joy. Kasaway ka ka. So, yan na. Arang lamia ka dyan. Di man kumanguan ron. Di man kumangutag mga makeup ron. Mga lipstick ra ko dito. Arang lamia. Na, kita mo. Mura ang lips ra nga natural. Mura rin dyan gi-enhance. So, guys, mo na day po ni atang hipon karon. Puti na kadyo. Mo na na final look sa atang hipon. Bisan og ag-ubos wa nagtepeng. Kanang agam sa may wanag tupeng na nagyubutupeng man ang gam sa mismo wanag tupeng lami sa tan-awon kay naputi match na si Jad. So salamat ka sutihay mo kung itagag Hermes na lipstick na dato gang white. Uy, inanay basa na sa una gang liog na dato kay nata Hermes wala man nagisuot kay atos dentist. This week busy ko balik-balik sa dental clinic sa og magsuot ko dari maglanay-lanay ba jadi sa kalikadan mula like mga tubig-tubig dari. So, mga nagisuot kay di ko gusto kuanan mansahan na tatawagan mabasa. So, musimbas ako guys kay hapit na malas 9 hapit na pa mga bata ang mapagmangke nang dadaan dito simbahan. Si Aliana di pwede dados Aliana kay mukaliter nagkasuko labi nagdugay bitaw. Mura ba jag pulanan ba okay rang nas nanay di mo pas nanay pwede na agwas tatay di mo pas tatay pwede dadaan kay magsukarap man. Bangon ko ra ring biscuit kay mga bata. Kita kan ba? Mo nang itsura guys, garuda kog Biblia. English ni ugot natagak na English ni og Bisaya. Sa pa kay natagak na hugahon marker. Kay
Maadyo na raman ni ijawat gajud pod nga makadengog gajud pod tag maadjong pong. Magdadud mig Bible basta mag-service mi karong og unsa istorya sa naas tus atubangan og tinuod ba jud jing istorya kay jag binutbot jing istorya di makakuan ta. Nay makatuo tas binutbot maadyo tong nig istorya ni ja imo pong hulingon og nasuwat ba jud dari kay naa man jud dari ka matuoran. So mo nang magdamig ingani karong kuan jud masure jud ba og nasuwat ba jud ani di wa ba jud nagjama-jamaag katong naa sa tubangan nga nag-teach. So ganado po ko dani kay at the same time maka-learn bitaw po ko history sa kuan pag-create sa kalibutan sa Ginoo mga inga na ba. Ang sanina guys pinalitra ni sa UK. Kaning Bisaya kaundoy ni haning English. Kay kita makasasa magaditaw magajitaw nga di makasa pero nay Ginoo jud gihapon nga mo pasaylo. Basta magkuan laman jud ta maningkamot gud putang di makasa pero dili gipud kalikasan usahay mga jo lang putag pasaylo. One, two, three. One, two, three. Smile. Madong gabi guys. Dako dari mga perfume. Magpako karon kay natay order. Ay, daghang salamat ka ato si Johang pag-order. Na yung order na hag na po kabutilya, na idusi kabutilya dinaghan. So mo nang ang iandam karon. Uy, nagansa mo na labi. Dahil mga bata na rin nag-manicure, pedicure man. Masabad mo na ng ngipir, ha? Diksi? Na, mura ka dyan mao. So, salamat ka, so kay Pasko na ka dyan, kay pang regalo mo gud nila. So, katong uban, pwede rin mong regalo daan. Dya, affordable ra, 250 ra. Dya, agatang packaging na naihang naong daan, ha? Gimuhang 250. Na naka 85 ml, liman ka, daghan na ni. So, kapila pa ni mo na ng spray, dugay mahurot. At karamos kusina ka kay lamdag. Kabalin mo ka. Aramos kusina kay lamdag ka. At tumus kusina kay lamdag ka. Dali ha mga ubanan. Mura mo ko dali karaang rapir. Daghan ka itong salamat sa injuhang patuloy na pagtangkilik sa ating produkto. Florami Buhula na kumot ka adjo perfume. Oil business isa. Mong dugay mo hupas. Ang isang pagkahumot daan ni. Karon guys mag-andam ko kay daghan ni dusina ni paliton sa ato ang buyer karon. Grabe. Ida siguro ni pang regalo kay Pasko naman. Basta ba mga dagag ulito nga namo ang bisag perfume kay aron gitong humot ko piniglabay. Ngalis bukod bag humot. Kay daga ka anja iniglabay nimo man imong anso. Buing na. Sa amot na lang gud di ka uya ba forever alone na da. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Forever alone di magsilbi. Amaning nga butang nga og packing tape karon di mahuthot ang kunot kini kahuthot tinis kunot wa na pusa ni atang botelya matagak. Ang gipalamdagan kay grabe ngit-ngitang higub ka adyo. Muras inyong relasyon na rangi iba. Bahalag nga inga na ang di siya ma huthot kini kahuthot dato impas agatong 250. Nag-away na pud mo na. Ipahumot gud pud mo guys sa sahay kay bisag na ramos bay. Surprise ako na injuhang mystery uli ni Jo. Uy, humot magang asawa. Hindi po na yung pirmi umot ram taaho so si Bojas. Diyan, ang duga dyan mo po di mahuro. Once ganing ma-pick up na ni Zinti, kuan na ko'y baut o haanan nila gibutang. Di na hawak dyan ilang mga utok. Kapila na ganay pupugi kapusan guys. Nga, bis kay malipay ito ko kayo na ni Halin. Wa magyapon kay kuan man, magbayad pa man kusa. Di maarkansin ako. Ini magnegosyo di ilalim kay moagi ka sa ginansi, ay mo ginansya. Ginansya man tuod ka pero moagi pa ka ginansi. Ugay pa pun panahon, di lagi ka magantos wa. Way ka ugmaan imong negosyo. Naiuban inig ka nang maginansi, mo give up man dajon. Mo na nga ginansi jud pero di ka mo give up pa dajon ra ka. Mabot ra jud pag panahon nga ginansya. Di, manakita na, nas ilagam ka. Makita kayo nga, maibabaw ko tag. Madidyo. Okay na ni. O para pa ko ipanhapon, nagwat pa ko nila tiri. Hindi nga ramig pangaon.